Sige, mayang gabi ka ninyong tanan o welcome sa atong vlog, no? Dugay na dito ka vlog ka video. Sige. So, ahong gining testing para ma-update na pa niya akong YouTube channel kay balik-balik lang content. So, mag-update ko para makabalik na po ko og vlog sa atong YouTube. So karon update mo na ho, naatay daghang available na mga GSAT para man to. Natay G Pinoy, no? G Pinoy na siya. So usa na yung tuan. Pero gihapon pwede ta mag-order. So dindot ang atong G Pinoy kay na HDMI, HDMI. Kana sa jay tanaw ang mga saksakanan. Sige. Kana sa jay power on off. Then saksakanan sa 12 volts 1 ampere, and then we have the RCE. Nanay video, duha ka audio. Napud ta HDMI. No, na HDMI. And then USB pod kay pwede man nimo i-record. And then ang saksakanan sa iyahang kanang LNB or sa dish. Mo ni agnaw. So G Pinoy na to. Okay. So mo ni atong G Pinoy. So syempre, dili lang na box ang kauban, no? Dili lang na box, napod si Jay kauban nga charger, na kana charger. Dili ni charger kay may battery. Na siya power adapter, no? So kani power adapter na siya. So na si Jay 12 volts 1 ampere. Dili maklaro. Dili maklaro, no? Basta pero magana na siya. Sige. So since ang atong G Pinoy is diraman, na siya pataban na RCE. So ano siya? Natay yellow, red og white. Apa sa pikas. And then dili na mo gana. Magana day. Dili na mo function or dili na mo ma-change, no? Kung wala remote. Ug ang remote di mo gana kung hagbong na. Wala battery. Nagya po ni pataban battery. Asa to kana. Ug di po gani mo napaday. Napay manual, no? Apay hagbong na. Sige. So muna nindot sa atoang GSAT, no? So kamo diha no, katong mga gipang biyaan, gipang buwagan o buwa na balika sama sa Sky Direct. Pag move on na mo, no? Move on na in town kay kamo rin masakitan. Sakit ba yan ng biyaan ta, di na ta balikon. Diba? Ano na siya? Ano ni? Hindi naman na ma-close. Huwag hapon, naputay HD. HD. Katong HD nga box. So daghang salamat sa sponsor, no, katong atong mga buyer nga nagpalit og HD og G Pinoy nato. Daghang salamat. Labi na sa atong mga number 1 nga sponsor diha sa Negros, sa Agusan, no, kay bawo na mo kinsa mo sa Ormoc og sa Hindang, mga kuan po og naputay sponsor sa Silago. So daghang salamat sa pagpalit. So mo ni atong GSAT HD. Okay. So fresh na siya. Brand new ni siya ha. Nani si Jay 1 month na free na load. Ang load inani. So nagani siya og load. Natay pandiri Aton i-post. So natay load na 200 300 ug 500 sa GSAT HD. Ang GSAT HD na day free gihapon nga 500 load 1 month na ha. Labihan na. So ang pataba ni Ja is user manual para makahibaw tayo mo. Hindi na mo mabasa, isugnod naman ninyo. Nata HDMI. So since HDMI si Ja, HDMI. Di ba?
Anak mo. Nabod tay. Remote. Siyempre, kay HD po siya nga pang HD siya nga remote. So, okay. Kung di po gyapon mo ganang atong remote kung why HD po nga battery. Dili ni HD nga battery pero pwede ibutang siya sa battery sa remote sa HD. Okay. And then we have power adapter. So nindot ang power adapter. Okay, murag naibagbag dili gamay. Di ba? Sige. So mo gyapon 12 volts 1 ampere. Okay. So mo nay sulod sa atong box, no? Ay remote, HDMI og ang box, syempre. So na may uban mo tan na oy. Kanang HD kuan na ba kuno? Box ay sud. Una gyapon si day power cable. No, dili man natawag na tong charger kay wala may charge. No, wala may battery. Pwede ba natawag na charger? No, di man siguro no. Oo. So at i-arrange ni kay kasaban ta sa mapalit na ni nga kalat kado ang box. Ala di naman sirado. Mo dyan ano kanang na naka-arrange ba dyan imong kwaon dyan di nakakatig mo balik pa. Sige, so kadto ang atong store sa atong mga gisat nga. So naman di naman ni maukang. Di naman ni mauli. So naman ni. Namatay itong tour sa atong gisat na mga box. So palit na mo. Ayun na maglangan-langan pa kay no? Hindi na ito mabalik si Sky Direct. Kung saan yung jugkuan. Nakabalita mo ato na balik si Sky Direct. Dili, wala tayong balik. Sky Direct, ang nindot niya kay pwede niya i-change ang frequency sa ijang kuan, frequency sa ijang box. So pwede niyo sa i-change. So pag change ato si GSAT na nga signal ijahang na sagap. Inadto nga time si GSAT kay nag-free man sila kay nasa di problema sa load. So para dili mamoblema tanang mga customer nga nagpa-load, di mo lusod ag load, wa sila matan-aw nga salida. So motong ilahang gi open tanang channel. So syempre si Sky Direct pwede man niya i-dial ang frequency ni GSAT og ni signal mootong panahon na nga makatan-aw taog salida sa GSAT na mga channel. So kapag kabantay mo na 1 media, kung channel 1 ganing 1 media, that means gikan na siya ni kuan GSAT. Kung nabi channel 1 sa kuan kung lahi ganing kung kang kuan na kang signal kay wa naman si Sky no kay kuan naman off air naman sila. Sige, so daghang salamat sa atong mga sponsor no. So kay bawo na atong mga sponsor at bang pahinganlan. So may taga Negros si Oy, si taga Silago. Hindi ako pang itaod ng akong wifi kay ato ni upload ni atong video para nanapod tayo mga views no. Sige asa mo na yung signal diri yeah. Kataas ba yeah. So hayahay kaya si ko si Liza Soberano nagpost lang nga hina iyang internet di adto na sa taga PLDT ag kami diri na saon na lang ni kusog pay putot mo mugawas kaysa sa internet. Sige mo lang kadto daghang salamat sa pagtan-aw sa atong video. Sunod na pod nga higayon no daghang salamat. So kini di ay si Iman.